Huwag na. Sige na, Yat. Tasabi. Putang ina. Yat. Baliw ko check sa mga pampers na nibigyan ni Mount tay. Kamay. Nakaigit pa na yun Ano wala. Uy, unsa man dulaanin. Discussing niyo. Tugaya po datong payat. Uy, asa naman tong buang nga to. Kainumo na kay ko ba? Uhaw po ko sa kamil. Pops. Tugaya ni mo, uy. Walang ano, nga nag-ilis pa ko. Tara kay manginom na ta. Dili ta mag-inom. Kasi di mag-inom, nagsabot na ba yata? Sumbago na ko nang naong ni mo. Mangwarta sa tamo ato sa tagbasketbulan. Bukang nakataan ni manginom na ang tata. Manginom na kay kwarta dia. Wala. Oh. Kami na ako libre ni mo. Libre kay nako no, pero mangwarta sa ta sa basketbulan. Ilan yung mata ni, ago-agoon ba taro makainom ba? Bawa na, tara na. Tara! Ilan ni mo, bago ni. Sana nagbunga ni Uy, akong katkaton, bi. Hoy! Napulog! Hoy! Ito ka mga kwarta? Unsa man na? Panarbaw! Joke lang. Kapirino ba? Yagayagaon ka ka, katkat ng dako. Ano oh? Magdula tag basketball. Dito ta magdayo sa Picas Barrio kay dagang kalaban. Kilig ko kasaban kong papa. Dili, lagi na, ako'y bahala. Saman, tara. Sige. Tanawara? Huwag man lagi kalaban riya. Pabot lang good na, lagi na. Dili na, isa sa ta. Pirino, asa na ang dapit? Warog, doon na kayo. Doon na, day. Oh, Tara. kini mo'y kalaban, kay ligpis kay ni. Kaya rin nato ni banggaan. Ay, bahala ang bangga ni Pirino. Aw, na naman rin kalaban, Papso. Yati, kakuha, puglawasan ng isa, uy. Napay isa, murag iro, hikot na kulang nga na ba? Ay, nasig reklamo dia. Kaya na lagi na. Paps, Man, kaya na. kaya lagi na. Machoy, dua-dua. Antay ka ha? Aw, double daw. Oh. Ali! Sulod! Machoy, pilay sugalan eh. Paps, Sama. kay bandid lang nato ni para natay pang shot niya ba? Oh, sige ka na, shoot. Kaya ka ng mga kalaban ha? Para kaisaran lula. 500 na ako! Ha? 500? Kana, may gusto na ko. Saman, tara. Abay, sana na to. Saan? Kanira atong gamitan nga bola. Kay shooter kay kuan eh. Saboy, pang 6 years old man na imong bula. Ilabay na. Kinira mong bula kami tao. Sige, sana na ko ah. Iskot, ispatira man dahil ng kalabana, Paps. Ah, sige lang, tanong mo lang na to. Kaya numon, biya kong buwanga ka. Sige na, tara na. Hold na. Hold! Bulag, alisa. Lali. Isabot niyo. Ipagawasan na itong trademark para di ka mapili. Uy, Choy! Ali na dere, bantay na dere. Putang ina, nag-pampers pa yun. Pagulat diya. Play! Hey! Maninood man mo. Putang ina mga bataan mo, mangdayo mo, muhilak man mo. Tinok diya. Bantay lang ka sa kwaron. Doy, mga choy, last ball na miya. Tay, last ball na sila. Nabili na akong kwarta. Patay, mata niya eh. Ay, kabalaka. Ako rin bahala, anak. Oh, hold na. Dala. Olo. Sige na, Yat. Tasabi. Putang ina. Yat. Baliw ko check sa mga pampers na nibigyan ni Mount tay. Kamay. Nakaigit pa na yun eh. Wala, uy. Unsa man dulaanin. Discussing niyo. Pangulay naman dito ka. Damulag! Ali na! Tara na! Wa na nanagal na sila ito. Napaisa, kabubo na ito, luwa kay glubot.
what's up guys, no? Bago maman ang video, nasa ko i-promote sa inyo ang game. Mo ni ang Ona Game. I-click lang ninyo ang link na nasa comment section. Pag makasulod mo sa dula na nakabutang dia login register. Kung wala pa mo account, mag-register mo. Then fill up ninyo ang form na nakabutang dia cellphone number, verification code o referral ID. Pag makasulod mo sa dula na mo automatic nga 6 piso coin nga pwede niyo i-explore og dula. So testingan nato ning Dragon Tiger. So diri ko nipatad sa Dragon no kay murag kusog man, so nadaog ko di nadungagan akong kwarta. O gusto ka mag-cash out, i-click lang ang withdraw sa baba. O di ba dali na kay kwarta. O gusto ka mo cash in, i-click lang ang plus sign sa taas, then G kasi gapi-gabit. So usapin yung pabot, dulain na ang Ona Game.